DXDC Radyoman Report. Pahugtan ng seguridad sa ilang mga establishmento o kanunay nga mag-igmat o alerto. Kini ang panawagan sa Davao City Police Office sa tanang mga negosyante dinhi sa syudad. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Police Captain Hazel Tuazon, Davao City Police Office spokesperson, mas maayo kung adunay mga gwardiya nga nagbantay sa ilahang mga establishmento. Dili lang kita magkumpiyansa kanunay, no? 24/7 sa ato mga negosyo, dili na to isalig sa uban. Kita mismo as the responsible owner sa isang ka negosyo, mangita tag-way nga dili ta mga biktima ani robbery at pangawat, no? Kung among giyawag sa mga tagiya sa mga negosyo diri sa Davao City na magtuan silang mga security guard, no? Para pagtabang sa ato ang mga kapulisan po, no? Subay sa nahitabong robbery hold-up incidents, itahasan ang mga station commanders nga mamahimong proactive ug pakusga ng ilang intelligence monitoring nga dili na maghulat nga aduna pay mahitabong krimen. Samtang matod sa business owner nga si Popoy Berganio, dakong tabang alang kaniya ang pagbutang og CCTV cameras aron ma-monitor ang mga tawong musulod og gawas sa ilahang kan-an. Aduna kini kabalaka sa mga nahitabong tulis ug apektado kini isip negosyante. Very alarming on our part sa business kasi ang security sa business kasi is very important, lalo ngayon. Naghirap din ang mga tao. So we need to secure our business, lalo sa pera. Kasi hirap talaga ang panahon ngayon. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN. Tatak RMN.